Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Padayon natong iampo nining misa ang kahusay sa tibuok kalibutan, ang pagkasulbad sa hingpit nining atong giantos nga pandemya, ug ang ato usab nga mga kaigsuonan nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan nga hatagan unta sa mga grasya nga ila sa gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug way kinutubang Dios. Ikaw ang among gahom ug lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ayaw na paharia ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon, ug ayaw na padaog sa inyong kailibgon. Ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa pagpakasala. Hinunua, itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon, ingon nga mga patay na, apan gibanhaw. Og itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios, aron gamiton alang sa katuyuan nga matarong. Kay kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala, sanglit dili naman kamo ilalom sa balaod, kundili anaa na sa grasya sa Dios. Nan unsa man magpakasala padi ay kita, tungod kay dili naman kita ilalom sa balaod, kundili anaa na sa grasya sa Dios. Dili nasayran ninyo nga kun magpaulipon kamo ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung nag-alagad kamo sa sala, ulipon kamo sa sala, ug musangpot kini sa kamatayon. Kung magmasinugtanon kamo sa Dios, iya kamo himuong matarong. Apan salamat sa Dios nga kamong naulipon kaniadto sa sala, naulipon na karon sa mga pagtulunan nga nadawat ninyo. Giluwas kamo gikan sa sala ug nangahimo ng mga ulipon sa pagkamatarong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong hinabang, anaa sa ngalan sa Ginoo. Ang atong hinabang,
makiguban ang Ginoo kanato, pasultiha ang Israel. Kung wala pa makiguban ang Ginoo kanato, diha nga misukol ang mga tao batok kanato. Ilaunta kitang gilamoy nga buhi, diha nga ilang kapungot nahaling batok kanato. Ang atong hinabang, anaa sa ngalan sa Ginoo. Unya malumsan unta kita sa katubigan, mabanlas unta kita sa masulog nga sapa. Lapaw kanato maharus unta kita sa makalilisa nga katubigan. Daygon ang Ginoo kay wala kita niya biyai, nga usa katukbunon sa ilang mga ngipon. Giluwas kita niya imubo sa kalanggam, gikan sa litag sa mga ngayam. Nalugti ang litag ug nakalingkawas kita. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo natatagong kaluwasan, dalay kong siya labaw sa Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo mahanahan kaninyo. Manaasap kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ko ikaw. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, timan ikini, kung nahibalo pa ang tagbalay kanus amo abot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan mangandam, kay ang anak sa tao moabot sa takna nga wala ninyo siya paabuta. Unya mingon si Pedro, Ginoo, nagsugilon ka ba niining sambingaya alang kanamo lamang, o gitumong mo ba kini alang sa tanan? Ang Ginoo mitubag, kinsa ba di ay ang buutan ug maalamon nga sulugoon? Siya ang tugyanan sa iyang agalon pagdumala sa panimalay ug paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang
pahat sa kalanon sa husto nga panahon. Bulahan kadtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo ang agalon maghimo ni adtong maong sulugoon nga tinugyanan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung kadtong maong sulugoon moingon sa iyang kaugalingon, dugay pa moabot ang akong agalon, ug unya musugod siya pagpamunal sa kauban niyang mga sulugoon nga lalaki ug babay, ug magpalabig kaon ug inom ug maghubog-hubog, ug unya mahibalik ang agalon usa niana kaadlaw nga ang sulugoon wala magpaabot kaniya, ug sa panahon nga wala niya hibalui, tagud-taguron siya sa iyang agalon ug pahiagumon sa gidangatan sa ubang ligoy nga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon, apan dili mag-andam o dili magtuman sa ipabuhat, silutan sa daghang latos. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon, ug makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latuson, silutan sa diriyot nga latos. Ang tao magihatagag daghan, paninglag daghan, apan ang gihatagag daghan pagayod, paninglan usab ug mas daghan pa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daghan kaayo ang mga nindot nga pagtulunan karon og mga warnings nga gihatag ang Ginoo nato. Mao na nga kun pangutan-on ganita sa imong paminaw, malangit ka o maimpyerno? Sa may inyong tubag. Karon ba karong panahon na unsa ka og mabatay mo karon unya hukman mo sa Ginoo, unsa ka, malangit mo o maimpyerno? Naiuban moingon ang Ginoo lay magbuot pader. Pagbuot sa Ginoo, kanang tawhanang mutubag og ingon ana diretso ginas impyerno. Nga naman kay gisulti na sa Ginoo ang tanan nga makapalangit, gisulti na sad sa Ginoo ang tanan nga makapaimpyerno. Nya kung mosupak kita ni adto mga sugo nga makapalangit, impyerno kita. Nya mubuhat kita adto mga buhat nga gidili, kato mga buhat nga makapaimpyerno, aw impyerno kita. Ayaw na pag-ingon nga Ginoo lay magbuot pader. Matud pa ni Kristo, kinsa man ang maalamon og buotang sulugoon, ang sulugoon nga nasayod unsay ipabuhat siyang agalon, nya magtuman niini. Pananglitan gisugo siya siyang agalon pag bahin-bahin sa mga pagkaon ngadto siyang isig kasulugoon, dili siya magpahimos og kaon og inom nga siyara iyang ibahin-bahin. Ana? Kamo karon unsa kay tumong sa Ginoo nganong naama mo'y balay para inyo o para na sa mga way balay? Tubag. Naman kay balay, napadyo kay yuta. Unsa kay tubaw sa Ginoo anak para imo lang or i-appeal pod nimo katong way balay or way yuta? Ang di man mo mutingog, wa mo kay bawo. Kanara ba kunong sulugoon nga nahibaw unsay gusto siyang agalon? Unya di niya buhaton, 40 kunong daghanang latos ihatag eh. Masarang-arang pa kuno ng sulugoon nga wa kahibaw sa gusto siyang agalon, niya iyang nabuhat ang paglapas sa wa niya mahibaw kana gamay ra kunog latos. Una kining mga nagsigig simba, mga latosono ni daghan, labaw na ning nagmisa. Kana bang di ta ka maubang mo
handle, di ta ka maong mo gamit sa gipiyal sa Ginoo nato. Sa unang pagbasa, ni focus si San Pablo sa iyang instruction mahitungod sa atong lawas. Ningon siya, ayaw gyud ninyo gamita bisag unsang bahin sa inyong lawas sa pagpakasala. Ayaw na mo paulipon sa sala. Nga naman, gibadbara na ta ni Kristo pinaagis iyang kamatayon o pagkabanhaw, gibadbara na ta sa higot sa sala. Ayaw na ibalik ang pagpaulipon sa sala. Ang inyong lawas, gamita na sa pagbuhat sa mga buhat sa Ginoo. Muna ingon San Pablo, kung sa maro inyong gigamitan sa inyong baba, makasulti man yun mo. Kung sa man, naglitok ba mo sa mga pulong na gusto sa Ginoo o ang mga pulong na gusto sa sala? Anong hastas inyong pulong? Di man mo kamaong mutubag. Tubaga ko ninyo, sa man, ang inyong gilitok, pulong sa Ginoo o pulong sa sala? Kanang mamalikas ka, kung sa man, pulong na sa Ginoo o pulong sa sala? Kanang mamakaka, pulong na sa Ginoo o pulong sa sala? Kanang manglibak ka, pulong sa Ginoo o pulong sa sala? Kanang magyaw-yaw ka, pulong sa Ginoo o pulong sa sala? Nya, hay may inyong gibuhat ana. Kanang tanan, buangon mo. Oy, mga buangon ketas tanan. Ba pa lang na ha? Ba pa lang. Unsa na ka inyong mata? Kana, unsa may gigamitan niyo sa inyong mata? Ang pagtan-aw sa angay nga tabangonon o ang pagsalikway sa mga tabangonon? Kaya sa ba ni atong mata, maniid ug asa tong tabangonon aron mo likay. Pananglitan, kanang taong way balay. Unsa man na, tabangonon o likayan? Nya pasudlo ninyo sa inyong balay. Ikakita nimo ba nga hugaw kay naong, kawatan kay naong, siga pagyug mata, daghan pagyug patik. Unsa man dayo imong himuon sa imong mata? Ang paglak sa inyong kural o ang pag-abli sa inyong kural o pultahan aron pasudlon siya sa inyong balay? Oh, kasagaran nato ang paglakyos kural. Kana mata pa lang nagbaba, wapay labot ang kamot, wapay labot ang hunahuna, wapay labot ang kasing-kasing, wapay labot ang ubang bahin sa imong lawas. Wala, pagbantay yun. Kay kining atong lawas, gasa ni Ginoo, matud pang San Pablo, lumalabay rani, muagi rani, pero ayaw kumpiyansa. Kay kung unsay gibuhat aning lawasa, hukmanta ni ana sa Ginoo. Pasabot ang atong lawas, lumalabay, mamatay ra. Pero unsay gibuhat sa lawas, maoy mo hatag nato og hukom. Asa ta ibutang? Langit ba o impyerno ba? Mao na dinhi sa atong tubag bitaw sa Salmo, unsa man toy atong gingon? Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Kanus aman ta makasala kung ang atong hinabang ato nang kanamang makatabang nato ba? Ato nang isalig sa atong lawas. Kana bang magsige na kagingon para sa akong future. Kana ay kumpiyansa ana para ni sa akong future. Hain naman imo gisalig ron ang imong hinabang naa sa imong lawas. Mamalit ko giyuta para sa future sa akong mga anak. Maghimo kog balay para sa future sa akong mga anak. Magtigom kog kwarta para sa future sa akong mga anak. Mangurakot ko para sa future sa akong mga anak.
Kinahanglan mo daog jud ko ron sa eleksyon para sa future sa akong mga anak. Bahala nagtikaso nako ang kaniniang eleksyon. Nya ang uban sad moingon sad, anhi gyud ko aning maong kandidato para sa future sa akong pamilya. Bahala nagkurakot kay ni, suuron ko gyud ni kay para sa future sa akong pamilya. Oh, sige, bantay ta na. Di ko aning paria kay magsiginig pamira nako, magsiginig pangatake nako. Ana, di ko musimba aning paria kay manginsulto ni. Sige hagminsyon ang akong sala. Oh, kana, hay may maghatag ni mong maayong future. Kanang pari nga sigig mention sa imong sala o katong tao nga magsigig daig nimo nya magsigig ulo-ulo nimo para imong tabangan. Mas arang-arang pa ng pari nga magsigig tulisok nimo sa imong sala, sama ng imong sala sa kadaw ug yuta, kanang imong sala sa pagsigig himo na imong kural nga pitos na kayong agianan. Anang inana ba, mas may pa nagmao na imong sundon kay mas muabli pa ang langit para nimo kaysa ang imong sundon kanang moingon, oh ngano gutahon alkansi ka ana unsa ang imong kural imong gubon para mudako ang gianan ng mga panuway dagko diha nga kawatan magay ng matawhana diha nya imong tagaag mayong agianan yabag ka diha. Bantay ana maunay mo sira nimo sa langit unsa di na ka maningil anang utak unsa gutahon imo gunang kwarta paninglan na oy tuom ka ng siyano oy. Mayam na siya, kaya igo naman siya mudupa-dupa diha, niya hakot na ng kolekta. Baligya ng slot, niya kahalin na ba sa panuwan dako. Na may daghang mag-ingon ana. Nako, karon. Buot mo, mahalinan man sa kong slot. Dagko ang kitang halin gani. Ugma na lang nako i-update ang atong Mother Mary's, sa to? Consoling Graces kay ang atong treasurer naglisod og kwenta. Hangyo siya na karon man tato na ako final og sulti ang gasto og ang total gyud nga nahalin. Yan siya ugma na lang pader kay di pa gyud nako masubay tanan. Dako-dako gyud tingali. Oh, nya. May nalana kanang ingnon mo sa pari nga og di mo mopalit og slot, peligro mong maimpierno. Og mopalit mo og slot, langit dayon mo. Tuo mo ana dili. O kana mo isundan. Adto masan mo musuron tuom ka na pari dato na kay na. Dato gud taon. Nawalag dato ba ko? Inuba ra man akong service. Aircon ra man akong kwarto. Oh. Wa naman ko mag problema sa pagkaon. Ana may pagkaon diya. Sobra naman ganin niya akong sugar. Narabay doktor nga, sige yaw-yaw na ko, ikaw pa bab, sige kag patuya nga na imong sugar, patay yung ka na. Ako sa muna-huna na ko, ugwa sa ko'y sugar, patay magyapon. May na lang kanon tagining gihatag, di bitaw naminaw sa kos doktor bitaw dok no. Karon careful sa ko kay maayo mo sa diyang gitudlo para mas lawas. Yan siya nga, di man kinakalikayang mamatay tapader. Kinsa bagoy di mamatay, pero ayaw sa pagdanghag. Imo naman sa kitabangan, hinon aron madalig kamatay imong lawas. Lain na sa nang sala. Tinuod yun, sakto yun kay itong doktora. Mahintag dugay pa to siya mamatay. O na, ang atong gamitan sa lawas, ang tumong sa Ginoo. Ug unsa may tumong sa Ginoo, ang pagluwas sa kalag. Ang lawas gamiton aron maluwas ang kalag. Dili ang lawas gamiton aron luwason ang lawas. Ang lawas nato dili para pagluwas sa lawas kay lumalabay ra ni. Bisag unsaon pa ni natong atiman mamatay ra gid ni. Bisag unsaon pa nimong exercise mag-jogging ka, moabot yung panahon nga magsungkod na lagyo ka. Bisag unsa pa nimo kamaayong muduwa og mga sports, athletics kay ikaw, layat-layat pa ka ng purti tag-asa nimo layat, moabot yung panahong mag-wheelchair na lang yun ka.
Bisag kung saan pa nako karog yaw-yaw, may kunuhay kay kong muwali, daghan kay malingaw, moabot yung panahon nga magtuo na lang ni akong laway, din ayun kalito ko sa kapulong, magkungkong pagid ang ayun ay igdoon nyo, padir, sus, kamaing muwali aning parias o na, di, wali himibi, sige na lang mong pahi dire, niyang madri, sige sang limpyo nga rin. Di naman, o sa pamay ako, din ako ka-limpyo sa kong lawas. Muabot kinang panahon na. Muna ayaw na lang paningkamot nga luwaso na nimong lawasa. Pero kung magtuo akong laway, na paralyze ko, pero nagbuhat ko kung sa'y maayo, okay lagi na. Mag-wheelchair na ko, padong na ko mamatay, niya gabuhat kong maayo, kana okay lagi na. Limpyuhan ko sa madre dire, bisa kung saan nalay kuot-kuotos madre dire. Niya, nagbuhat kong maayo, okay lagi na. Pero karong lagsik pa, niya, kuoton sa nako ang madre, patay ko. Oh, na kuyaw. Oh, na. Yeah, nindog na ta. Mga igsoon, mag-ampo kita sa atong langitnong amahan, nga moabot na kanato ang iyang presensya, ang iyang gingharian sa pagbuhat og mga maayo. Busa mo ingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahang Katoliko magmadasigon ug magmaisugon sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa tanang suok sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang ihatagan og responsibilidad diha sa mga gamhanan, mapadayunong upatunhay sa hapsay ug kalinaw sa tanang katawhan ug nga mapatibabaw ang gugma ug panagdait, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan na ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalikdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, makabato na sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Langit ng Amahan, himoa kaming andam kanunay sa imong pagbalik. Dawata ang among mga gipangamuyo, diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa kay pagdali kagnaya ng ngalan sa sa iyang ngalan Alang sa alang usab sa lanan. kapuslanan sa ibong niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga way ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matayon. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kadako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay
labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan nga nasa mga langit, pagdaingon ng imong ngalan, buwagod ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalado namo sa matagan lang, ihatag ka namo karon adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Piliin mo kami, inumyan sa pagsulay. Inunuan, luwasan kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanino. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako amay ng kalawat kanimo, panipamulong lamang kung mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Hinimaw akong lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Hindi ang akong dugo, giula sa inyong kamasayuan. Dawata kini sa akong handumanan. Inilangit nung kalangon, ginawat sa kabul. Ang sadaway kamangyasan, sa namatay sa krus. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan.
Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo kami. San Jose, Iampo kami. San Rafael Arcangel, Iampo kami. San Roque, Iampo Kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo kami. San Pedro Calungsod, Iampo kami. San Vicente Ferrer. Iampo Kami. Manindot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagka mabinantayon. Nya unsa may atong gamitan aning pagbantay alang gyud sa kaluwasan sa kalag, dili alang sa kaluwasan lang sa lawas, aron dili ta malipat sa mga buhat sa sala. So ugma na lang nako i-announce ang kuan tingali ang final counting sa atong slots nga Mother Mary's kaning sana Consoling Graces. Ako lang ipahinomdom ninyo nga ang atong SBFP Powerful Vinegar available na 7 days a week, no? Monday to Monday available siya. Nya sa Sunday adto dito ang pag-release sa mga og vinegar dito sa Atbang. Nya kung Monday to Saturday ari lang mo sa opisina kung gusto mong mangayo og powerful vinegar. Ana. Nya sa mo kalimot og dag sudlanan nya labaw tanan love offering. Oh, lipay atong manananggot ay kay sige gud permanente iyang income. Mag-average og mga mga 3,700 tingali na iyang average kada semana kanindot na ano dako pag sweldos maestra kat lang na sa lubi pero maligas po dako sa nang istoryahon pero nindot kayo average ko siyang 7 ngadto 8 ka containers kada ko na moabot pa ding 4,000 ay ang iyang kuan semana wa pa nay taxes kainom pa siya tuba makada pa siya sa ilang suka og tuba yahay kay kinabuhis manananggot karon salamat sa Dios niini no so kamo sad la abil mo na tong powerful vinegar original gyud nga gikan sa lubi. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo para sa Pilipinas. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo'y may